Pwede mo i-repeat? Nabasa ko wala kung sa dictionary, ilang mga parte sa religion wala. About sa religion, okay. Ilang Judaism at Christianity. Anong distinction to nila sa dindig na kita? Judaism o Christianity? Okay, daghang salamat. Wa ka masayop igsoon ang definition sa religion igsoon. Nakarga na niya diha igsoon ka. For example, Islam. Islam is a religion. Okay? Mayroon kag Hindu, religion na siya. Shinto, religion na siya. Judaism, religion na siya. Christianity, religion na siya. Under sa Islam, kay religion na siya, na ay daghang mga pagtulunan diha. Di gapon sila magkisinabot sa daghang gyapon pareha pon sa Christian, na Sunni, na Shiite, na Wahhabi, na Ahmadiyya ug uban pa. Sa Christianity, na ay Seventh-day Adventist, na Catholic, na Baptist, na Mormons. Unya sa gitawag natong Hindu, na gyapon sila mga distinction. Sa duay Judaism na gyapon. Sa duay Judaism sa karaan igsoon na ay daghang pagtulunan. Lahi ang Parasiyo, lahi ang Sadduceo, lahi ang Scriba, lahi ang Essence. Ang Scriba igsoon naka-gain sila og momentum igsoon kay sila tigkopya sa mga Biblia o nya they think nga naa na sila daghang kahibalo nang lantaw sa uban nga sila mga theologian na so mura og naa na sila kagalingon nga kalibutan so naay daghang mga gitawag nato igsoon og mga sikta-sikta ilalom sa gitawag nato og Judaism. Tinuod ka na imong giingon. Pero ang balaang kasulatan mo'y ato nga sundon. Unsa maning tinuod nga reliyon kontres kiya. Ang Biblia magud igsoon ang definition sa kalibutan o definition dinhi sa balaang kasulatan managlahi. For example, magisgutan niini nga akong giingon dinhi sa Santiago kapitulo 1 sa iyang bersikulo 27. Nag-ingon dinhi igsoon. Ang reliyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og sa babayeng balo. Walay question niya na. Tanan, mismo Catholic, Protestant, nagduaw sa ilo og sa mga balo. Seventh-day Adventist, samot na. Naay programa sa Adra, naay programa sa Harvesting Gathering, nagatamang panahon sa mga kalabidad. Sunod, ang ingon pag dinhi, sa pagduaw sa mga ilog balo sa ilang pagkagol og ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Kining word nga dili mahugawan sa kalibutan. Kung ato ni siyang pahimug-atan igsoon, adunay gisgutan ang unang Timoteo 6:14. Matod pa niya, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoo. Mahigawas sa buling, mahigawas sa pagsaway, meaning to say, mahawa ka sa kahugawan. O kung sa man nga reliyon ang nagwali, nga di ikaw magakaon niini nga mga mananapa, kay mahugaw kini alang kanimo, o gisulti kini sa balaang kasulatan. Di ba ang Seventh-day Adventist? Unsa man nga reliyon ang nag-amping sa maayong panglawas, gidili ang pag-inom sa bino, pagsigarilyo, mismo pa man gani igsoon nagtambag kita nga likayan ang mga caffeine, likayan ang mga soft drink o giaprubahan ka na sa doktor, imo makaplagan igsoon dinhi nimo makaplagan sa Seventh-day Adventist. Mo sa wa kini masayop ang unang Timoteo sa pagbantay sa kasuguan sa Dios. Kay ang atong lawas templo igsoon ug matod sa balang kasulatan, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling. Dungagan nato unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16. Adunay gisgutan ang balaang kasulatan dinhi. 3:16 og matod pa niya dinhi. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug ang Espiritu sa Dios magapuyo sulod ninyo. Okay? So mao kini ang kinatibuk-an igsoon nga pagpamatuod nga dinhi sa Christianity na ang Seventh-day Adventist. Balik kanimo Sister Elvera kung naa pa kay pangutana. Wala na, Pastor. Salamat. Klaro na. Klaro ba? Thank Sige. you, God bless you, Pastor. Dagan salamat usab Sister Elvera sa imong pagsugid sa imong mga